ka-building sa Hindang National High School sa probinsya sa Leyte ang naugdaw sa sunog kagahapon sa buntag. Ang edipisyo nga nasunog pasado alas 8 sa buntag kagahapon gikonsiderar nga heritage building sa Hindang LGU. Gigamit ini kaniadto nga karaang municipal building. Apan karon gigamit na sa eskwelahan. Gawa sa classrooms nasunog usab ang school clinic, library, canteen ug science laboratory. Ang sunog giisa sa second alarm o girespondihan sa kambibruhan sa kasigbit nga kalungsuran. Gideklarar nga fire out hapit na mag alas 11 sa buntag o kapin duha ka oras human miulbo ang sunog. Padayon pang gisusi sa BFP ang hinungdan sa sunog, pero usa sa gitan-aw nga sinugdan sa sunog ang karaang electrical installation sa edipisyo. Napanglantawan usab nga ang mga module nga apil sa nasunog ang hinungdan nga nung daling midako ang kayo. Base sa initial report sa kapulisan, nagsugod ang kayo sa luyo nga bahin sa stage. Gibana-bana ang danyo sa sunog nga moabot sa 5.2 million pesos. Lakip na niini ang kagamitan sa computer laboratory. Sparks, similar sparks, pero kusog siya. So, kung nanay nga nana, suspected na to is electrical. Pero kung arita sa cause, kung unsay hinungdan nga nakapa-ignite ato niya is under investigation pa.